sa modernong panahon karon. Moderno na usab ang pagpangita og karelasyon nga imong ikasinabot diya sa mga social media platform sa online, sama sa Facebook, Instagram, Messenger o uban pa. Bisag dili pa kamo magkakitaay sa personal sa imong nakarelasyon sa online, mahimo na kamong magkita pinaagi sa pagpadala og mga pictures o pag video call. Mahimo na usab kamong mag-ilanay og maayo pinaagi sa pagtawaganay sa inyong mga mobile number. Pero sa modernong panahon karon, daghan kayong mga inosenteng kasing-kasing ang nasakitan. Nagluha ang mga mata, nagsakit og maayo tungod kay nabiktima sa pag-block sa online. Sakit kaayo ang i-block sa online, dili masabtan ang kasakit. Sakit nga walay tambal nga baligya sa butika. Sakit kaayo ang i-block sa online.